wala ra to ay kay kadaghan ba ako na yun na magsunod-sunod nya mawara ba. So atong laro ko ng senaryo ani ha, nagsunod nimo ni dito pas Campus City na hibaw-an nimo sunod. Pero pag naog ining duha ka mga tao nga sakay nimo, wala di sa mo overtake nimo. Wa ko kabantay aning libertik banig kuan kay diri man ko naglingi sa kuan, diri man ko naglingi sa wala. Pero pag abot na ko dito sa kuan, abot na ko dato may kaprido. Mao man jud tong motora nga nakita-an ako ang mao man ni sunod. Murag libertik to diri to siguro. So nag-una na sila nimo ato panahon na. Oo, nag-una. Okay, yung sa may sunod nga senaryo, pagdayon nimo padagan ana napadayon na pod sila nga nagsunod nimo or nag-una na gyud nimo pirmi? Pagdayon na kong tungas, atong kita na nako naghaguros. Nagtungas ba? Kumao maning motora. So, wala ra ko. Kay ambir ko unsara. So gisunod na pod ka. Pag ni sunod. Pag hunong na ko kay mosuod na jud ko kay di man kuha og kausa inig liko. Atras ko gamay. Pag maojoy nalingian ako nga ang usa duha man na ka motor nagsunod. Duha ka motor na sunod pero way labot tong usa ka motor. Wala to'y labot. Mao gito'y nakakita sa unsa gyoy tinuod nga nahitabo. Okay. Tula gyud unang namusil. Mao gito'y nakakita. Nga wala pa ni hunong ang motor ni naog na dagan padung nako nagpabuto na daan sa kuan. Kay niabot naman kasi mong tindahan ani padung naka unsa may plano tani mo muuli ka sa inyo ato panahon na or mo parking kasi mong tindahan? Mo parking ko kay naapon ko inog-naog nga kanang kuan sa manok. Okay, pag abot nimo sa imong tindahan mo parking ka mo tong panahon na nga kaning motor. Kuan na yon. Nanaog sa motor? Namusil dayon? Musil dayon pag kuan naog. Wala pa lagi ka naog ni ambak na pag ambak. Mao man nakita na ko nga armas. Moto nga ni doko ko ni buto pag doko na ko, ang kabir ko ba? Doko ko dungan jud ko bunot sa ko armas niya. Akong gisiptig siguro, akong kamot ako mauray, siguro ako kakita, ako patuyang na kong kablit. Diha pa kasi mong pick up na panahon na? Diha. Nya, kabantayan ko yung, magtanaan ako, igunti lang usa diri, buto naman sa diri speakers, ang katong nag-drive, buto na sad. Moto nga, bahalagwa ko kay magisto nung ko, sige lang kong kablit, siguro wala akong mulili. Kablit ato, pag aksyon hunong sa ilang buto, ni kabir hadlok sa siguro maigo, ni lagyat ko, adto ko paingon sa kong tindahan, tago ko dito. Kay mahurot man akong bala. Nya, kinumduman ko nga, nagdadamang ko duha ka magasin, akong chinsmag. Mutong nakita na kong usa, pag chinsmag na ko, pag tago na ko, nakitaan na ko sa nidagan nga to ubos. Naigo na daing tiyan ato. So kining naigo nimo, kining naigo nimo back rider ni or amo ni ana drive? Maunay nag-back ride. Okay. So unang naigo nimo ang tiil. Ang tiil. Unya sunod naigo ang ulo. Katong pag maglisod naman sa dagan, nagtakiang-takiang niya, umod-umod niya. Bisag nag-umod-umod, sige siya glingi ana, sige buto-buto, sige pamusil. Gihapon mo to nga ni kabir ko di atong may panpan na kilid akong hiludhan o to naigong dito na umo dito sa may kahoy. Dito na kamo tago sa imong tindahan ani? Ako na silang gisundan pag kato nakachinsmag na ko. Okay. So imo na siyang gisundan. So nabutang ni nga imong gukod sila. Katong usa nakita nimo pagkaigo sa ulo patay na imong gisundan tong usa. Gigukod na ko nga to sa ubos niya. Akong gipangita ito, naman. Moto nga, ang mga silingan akong ginan, panawag magpulis kay gibirahan ko, ambusan ko. Gingnan ko nila, wa kay igo dyan ko. Wa man say kuan, kaluyan ni Gurugos Ginoo. So karon kini ni ang wa magkakasabot. Wa magkakay idea nga mga pulis to primero. Kinsa man nga grupo imong hunahuna di ay? Naday kay kontra. Kana agud attorney katong naay namatay didto sa atong kanhi ex-kapitan sa Toledo. Ako may ilang suspect ato nga ako kunoy primero ato bitaw balita. Ako kunoy namusil didto. Nya
nadakpan ba atong namusil. Mm. Nga katong kuana niingon nga kuhaon jud kuno ko sa pamilya nilang Anto kay mubaos jud kuno sila. So nagtuo ka nga kini nga anggol, pamilya lang Anto kato na patay nga kapitan, mo toy anggol nga kuhaon ka. Wa ka magtuo mga pulis to sila. Wala, ito ako mga riding in tandem na panggani ko gitawagan akong igagaw nga pulis nga gaw. Murag maoni katong sigig pamusil diha sa kuan gaw kanang mao may akong unang gitawagan nga gaw. Rescue ako diri gaw kay giambusan ko. Kanang wa ko kaybaw anig unsa ning mga tawhana. Di arba ko sa Bohol gaw na may operasyon niya. Panawag lang pulis. O to nga ako din sugo mga silingan nga panawag mong pulis kay basig naapay lain maabot ani. Mo to ni anak ko kani mga sinugo gino ni kuan kay wa man jud ko lain kontra diha mo wa man jud ko kontra. Okay, sumotong hitabuan na. Pero doon na may sige. Go ahead. Na-shock naman ko nga pag naay ni dool na ko nga Jun, buwangan, mga pulis mo na ay muhang na-enkwentruin ko. Kabuangan mo man nga. Wa mo jud kung kuan na ni nga pulis ni sila kay nagkuan god nagbunit niya. Ilang motor way plate number. Nanay napay kuan nga nagready daan. Unsa may tan-aw mga pulis ni sila unsa may imong tan-aw nganong gisundan ka ni mga pulis do na kay warrant, do na dakpunon ka, do na kay kaso aside innings kapitan kay ang imong pagtuo katumang sa anggols kapitan. Wala man koy kaso kay katong akong kaso na dismiss naman to kay mao man tong napasangin lang lagi ko ana nga kuan gibutangan kong mga armas didto sa akong balay. Nalipsan ko atog illegal possession nga bisag wala gani ko'y armas dito nga kaya akong mga armas puro man gina lisensyado 5 ka buok. Nya gibutangan ko nila dito haron lang yun makuanan kong kaso. Karon duda nako wala man sila makontento nga kuan kay na dismiss man to. Duda nako ana god sa ako lang yung tinuod blansi ana. Suod na maunang mga pulis sa suod atong mga sakop ni Anto sa kapitan. Oo. Nganong daghan man kay kag armas John? Attorney? Nganong daghan man kay kag armas? 5 man ka buok, pulos license. Hilig mong kog mga koleksyon na to rin niya, mo duwa man sa kog kompetisyon. Duwa ka kompetisyon, mga shooting inana. Oo, hilig so, mo anak gyud kay pamusil, no? Kay duwa man ka kompetisyon. Oo, kanaragong para lang sa mabansay-bansay sa target ba. Tinuod nga membro ka sa Armed Forces sa una? Sundalo ka sa una? Oh, hantod karon active gapon ko sa reserve. Sa reserve. Pero nakakuan gyud ka, naka-serve ka sa sundalo nga inactive service gyud. Reserve ra. Reserve ra. Oo. Okay. So mo na nga anak ka ma-practice, amo nakuha nga report, anak ka ma-practice og pamusil diha sa Kamagong sa Central Command. Oo, anak ko diha magpraktisan. So na-champion sa ka kani mga shooting competition. Naasay utahay, di sad. So maayo ka mamusil gid ay kumauho na, no? Shooter gyud ka. Kay 5 kabog imong armas. Usa man ni na kay rifle? Na ako'y rifle attorney katong 22. Wala kay M4? Wala. Unsa man ni mga armas imong license mo? 45, 9mm? Unsa man ni? Duha ka 9mm, 45 o katong 22. 22. Okay. Ang 22 nako wala pagali nako nakuha kay di apil man to nilag kuha sa kuan katong pag-raid atong una na gibutangan ko nilag ang armas dito mao to nga na pailan kog illegal possession pero tinuod na to wa gyud ko armas ato nga dili lisensyado kay di jud ko ganahan maghimog violation sa balaod. Okay, so ang pasangil atong kaso nimo nga illegal possession of firearms, unsa man nga mga armas kay lisensyado man ning 5? Gibutangan ka dito laing armas. Mga guba man to ilang gibutang dito sa paghiring nako.
So mo ni wala dismiss ang kaso nimo sa illegal possession of firearms. Oo, lugay naman na na-dismiss. Okay, so atong Sabado di ay pag pinusilay na nagamit nimo pagka-shooter mo to na igo gyud nimo primero tiil na igo sunod kay igo ulo gyud. Kay anad man kag pamusil. Tumingan nun siguro to, attorney. Pero unsa man ka tinuod niya ang among nakuhang report nga nangayo magkag-back up ko no bisag wa pa to mahitabo. Doon na back up dito ng gidanag rifle to mga back up nimo mato nga nakaratil dagan tong maong mga pulis kay ang rapid fireman ang rifle nga ni Buto. Dili na tinuod, attorney ay. Ako, di jud ko mamakka kay lumalabay ra mangitaan ning kalibutan. Naa jud ko nadunggan nga mura jog ko ang pruwa jud ko kay baw kinsay naa jud silingan ako nga nitabang. Kay kapag paka-paka na pag taod-taod naaman jud ko nadunggan nga buto nga kusog yun kayo. Okay, kay ang mga tao sa dito, mga witnesses, doon na mo na interview dito, ingon sa kabati sa rapid fire man gyud kuno. Rifle ang gigamit. Oo, kay mugawas mo na sa investigasyon sig kay mamutbuta. Ako wa jud ko ikuan, kadungog yun ko nga pagpaka-paka na naadyo ko nadunggan pila to ka buto, dagko jud gaya nga buto. Kay bawog impor ba to unsang armasa sa dagko kay buto. But pasabot doon na imong backup, doon na yung tabang nimo. Aning panahon na? Murag na ay nitabang nako, wa ko kahibaw kinsang silinganan nako nga nitabang nako. Pero des balay ako ra mga anak na didto, wa may laing tao didto. Or malagmit kini imong anak mo nitabang nimo? Gamay pa man akong anak nga hadlok mo ginamugunit og armas. Ato klaro na wala kay existing nga warrant of arrest karon? Wala man ko'y warrant. So unsa man imo na nanginabuhi ka pero sa una man god mao nga ang ilang mga pasangil mamaligya kag armas unya hitman pud ka. Mao may ilang pasangil. Kana dako ligay ng naay mga tao sa mga attorney. Kung bistaga kana imbestigahon na nilang tarong ng mga tarong nga diha nga nasuhito nako. Sus dili na tinuod lang mga pasangil nako eh. So kanang imo sa man imo mga kalaki wala kay mga negosyo nga mga illegal lain. Wala attorney ay ko ara gina ako ang panarbaho ra gina ako ang kuan. Kanarang kuan diha kanang agribit nako nya naamon ko'y babuyan. So ang imong panginabuhi na kay babuyan na kay agribit. Oh. Unya unsa man ni na kay construction unsa man ka kontraktor sa ga? Mahog una na attorney kay ako na may gipada sa kontrak sa akong amo diri sa iyang yuta kanang magkural ang mga surplusan ba kanang naay mga abang. Kining imong pick up nga kuan Estrada pick up ko masayop Mitsubishi ba ni? Ande ni sa imong ngalan? Oh, ako ana. Okay, katong truck nga mo nakita dito nga nay kalsada pa dong sa inyo, imo tong truck? Dili sa ako atong amo. Kining tindahan, imo gining tindahan? Oh, kana ako agi na. Okay. Mamaligya kag mga agribit supply unsa pa imong maligya lain? Oh, kana ra mga agribit, mga bugas. Doon na po kay mga kuan, murag sari-sari store sa di. Wala kayo kay di man kayo mahalin diha sa mga kanang mga kuan, kana kasagaran jud mga lawog reduce manok, baboy, bugas. Nay mamalit aning imong tindahan nga mingaw man kayo na mas tunga-tunga sa kalasangan? Oh, daghan kayo kog mga suki diha ay kay di man kumahal diha. Nya, pautang ra ko ang mga silingan ako anahon diha magsalig. Kanang dito kayo kaabot ngadto sa layo kanang way kapliti anha ra dias duol. Pero nganong doon naman kay mga CCTV, nakita na mo dito daghan magkag CCTV. Hasta kahoy dito sa report sa among reporter nakita nga doon ay CCTV sa kahoy. Kanang CCTV dugay na kay na katupan ng diha pa ko nagpuyo sa kanang akong tindahan sa una mga 2000 naabtan gyud na sa audit guba na dugay na kay na naguba. Sa among reporter among gipadtuan gyud John nakita na sa kahoy doon ay CCTV. Unsa na functional pa ng CCTV ha? Wala dugay na kay na attorney. Agi ana nag-audit. Ngano man nga daghan magkag mga CCTV mura man og kanang doon na kay mga kalihukan sa mga medyo lahi sad nga kalibutan. Sa una attorney nagbutang ko diha attorney kay naam ko kanang akong tindahan dili na tindahan sa una shop na nako kanang sa motor ba. Oh. Bay mangayo man kog motor sa una kanang nagbayansil man kog mga kining mga XR, mga multicab, mamalit ko kanang mga daan akong Ricon.
Mo to nga nakawatan man ko diha og mga karburador, mga heriminta. Mo to nga ana ko, uy hindi na day ko piyansaan ng mga kuan ron kay abot nga ta ni CCTV dire ron hibaw-an to ginsay mamunit dinhi. Pero dugay na kay na kato pa nang nagsiyap ako diha og kuan. Kanat tuiga murag 2013 siguro to. Pila na may pangidaro nimo sa pagkakaron? Kung if you don't mind lang. Depende nimo kumutukan kag dili. Ako rin interest na ko, Torni. 43. Bata pa man ka. Di pa man yun nga kuan gyud. Sa may mga naagian nimo nga trabaho? Sa una, nung gwardya ko sa una. Adaan na di ka mahilig kini mga kuan mga trabaho nga naay pusil. Okay. Kunahan ko magtanaw-tanaw ng mga hilig jud kog armas sa una kay murag ganahan ko nang tanaw-tanaw na salida baka nang kuan. Pero Ano wala mga ko kuan? nga Na mga kardo na design ana nga mga salida. mga kuan ba? Mo din praktisado kay ka, praktisado ka mamusil unya mga action movies mo ni ganahan nimo. Kana. Kinsa may idol nimo nga mga artista sa una ka mga action stars? Kana sila subin nga ng mga kuan sa una. Robin Padilla. Mga kuan. Kato sila si kuan. Bong Revilla, Rudy Fernandez, ana. Kana. Maumisiyan ako kan hantod ganero na akong tanawon Fernando po. Fernando po, kining FPG ang probinsyano o si kuan, Kuko Martin. Pero sila man. Kuan jud original ji. Fernando po jud ganang mga action nga kuan ba mga kraan nga salida. So karon ang problema ini ron kay abi nimo pinusilay ana nagamitan gyud nimo sa imong talent kay maayo man ka mamusil daog man kag mga competition naigo sa ulo gyud ang imong napusilan patay ang problema kapitan sa IDG laban eh. Lagi dito bita ko na siya ko. Ngano mang nagpagamit man sila ani nga kuan ako. Og ni-serve pa gyud sila og tinuod na nga kay karon nakadungog mo ko istorya nga. Ang istorya nga ni adto lagi kay i-serve ko nung warrant. Og wa man sila mag-uniform. Nganong nagbunit man sila na ilang daang nga motor, wa may plate number. Unya ako man nang ipabidyohan katong pagkahitabo. Ako man gitan-aw ang ilang mga armas. Ko akong pagtuo tirador gyud kay mga 45 man. Kay napangin nga tak-tak to magasin. Ko mo to nanawag din ko sa kuig agaw nga gi mao siguro ni mga tirador dito sa Toledo sa una. So ingon siya, panawag og tulos dayon harong makuha na diha. Nanawag dayon ko dito sa kuan, ang mga silingan nga panawag mong pulis. So atong klarohon, kini ni ang kung nag-uniform pa una ni ug wa pa magbunit ug ang ilang motor na apay plate number ug nagpaila nga pulis surrender ta ka. Oo, mangutan ako unsay ilang kuan ako kay wa man koy bago ra gugo nagkuha og police clearance. Kay kuan lagi ko sa competition, gariniyo ko. Kinahanglan mag police clearance. Bago ra man ko nagkuha nga. Og kuan ako man lang to bagon og nag-uniform lang yun sila, naabit ta toy nag-uniform diha nangutana nga. Boss, ika toy John Manto ko. Siya, maayo kay nakuha na dito imong kaso. Ko kalawyan sa si Ginoo sir na dismiss na gyud. Sa Mayo noon. Na kapo sir, ang attorney wa tos kay bawo pa lang ko mga pulis to, di to mauna to kay dako kay kog respeto kay akong kurso pulis, akong mga pag-umangkon, akong anak pulis akong ipakuha. Dako kay kog respeto kay di jud ko gusto nga mutabang pamagani ko ng mga kuan. Manginahanglan akong tabang nga mga the uniform. O sa may kurso nimo criminology ka? Oo. Nakahuman ka sa imong criminology? Wala ray kay tikim kayo mga ginikanan. Unsa man ka nga year kutob? Skanier siguro ko. Nya gikan adto, nagunsa man ka? Nagwardya ka? Nang gwardya na lang ko. Nya sunod sa may sunod nga giisudan nimong trabaho. Mao na to, nagtukod akong shop diha, nananong na lang ko bukid. Pero wa ka maagi nga kanang
naagi ka sa una kuan kani mo mga kuan na kay CCTV daghang kag armas. Naagi ka pagka kanang kinabuhi ba nga medyo lahi nga kinabuhi ba o naagi ka pagka hitman kay mao man ang ilang pasangin nimo nga hitman ka. Unya nagbag-o na ba ka karon? Kanang istorya nila hitman kuno puno-puno na lang yun na kay ako sa una nganlan ko nilag hitman kay ang kanang mga badlongon niya mutuo man ako akong istoryahan. Kay ako mo istorya man jud ko nakapusil ko sa una katong akong multikab gikawatan didto sa Pungol. Gihimulbulan katong nabangga ko nya. Mao tong hitaboa sa una nga tinagin akong sukoa didto ako pag ako man jud di mo ko ingon nga butbuton pagkatao. Istorya mo jud ko kay di man na malimbong sa mga tao kay katunot noted jud nga kawatan grabe mga silingan nato mga baboy, manok. Daghan na kayo nagkuan nato. Nya ako man tong napusilan kay akong multika ba to himulbulan man. Didto nagsugod ang istorya ana nga nganlan ko nilang hitman. Pero kana mga tao interview ko na dia wa ko ingon nga na ako gi kuan kaptura gyud di ko ingon nga nagpabayad ko na ay gisugo nga kuan wa jud ko ingon nga nakitabo ko na ana kadto na himulbol si multika mo toy una nimong napatay. Oh kaptura gyud nya didto ang mga king na kayo mga tao kutob nga nakahibaw nga ako'y nagkuan na to didto nakahibaw nga ingon nga hitman din na si kuan anain ko kaptura gyud nga hitabo. So kini si Captain di pa rin ni karon ikaduhan nga napatay nimo. Oo, kana. Kadtong kaso nimo sa pagkuan sa multikab, unsa man naagi ka kapreso adto or wala? Wala kay wa may nikiha to kay mga kuan na to silingan na to nalipay man nga namatay to kay di na kuno magsakit ilang kuan sige daghan kay mga wagtang, mga hayop. Ya, manulis man sad to. So ay nikiha. So nabutang tog thank you katong hitaboa. Pero naadyo ko gipananghira nato nga official pod nga sige kay kuhaono naman sad na. Unsa to iga man to? Taon na to attorney murag di ko masayop murag 2000 kuan siguro mga 14 o kuan ba? 2014. O 16 ba? Dugay na kayo? So, kining illegal possession of firearms, mo ni panahon na, sa man ni, nadakop ka ni, nakasold kag presuhan ani? Wala. Ni piansara ko ana, ni surrender man ko ana. Okay, so naagi kag mga kaso, o sa to, kaning kasuha nga sa illegal possession of firearms nga na-dismiss na, mo ni imong naagian nga kaso, o doon pa kay mga kaso sa una? Wala, kanara. Kanira? So, wa ka makaagig ka preso, o wala. Usara ka kaso may gatubang, katurang illegal possession of firearms? Oo, katura. Okay, so masabot na to, kay 5 kabuk nimong armas, mahilig ka koleksyon ng armas, masabot to na to, nga wa kay warrant of arrest, kay nakakuha man ka og police clearance. Oo, bag-ora kay ko nakakuha guan. So sa to pa ka ng imong armas, kung may kag bag-o, kay karon 2 years sa mga PTC, sa to pa mo expire na unya pa sa 2007. Oo, next year pa. Ang petition ako kay bag-or man yun ator maning kuan na lusot sa natron murag duha pa ka buwan gikan pagkuha nako sa kompetisi. Oh, bago pa lang day kayo. Diha sa imong pick up pag hitabo na tong kuan na atong Sabado sa gabi, pila ka armas imong dala? Usara. 45 caliber. Oh, ang kada rang na PTC kay di biya ako mag dadaan ng PTC kay disod nagmasita ta problema man. Ato karon usara ka armas ando na kay PTC? Duha. 9mm ang usa. Ngano man nimo dato 9mm nga backup gun unta to nimo? Mao man sa pag-expire niya, ako lagi balance tindahan na sa ako asawa. Oho. Okay. So mo na ning hitabo so human adtong pag buto-buto na, human adto na patay na nimo, imo pang gigukod ang usa. Kini ni ang napatay na imong gisusi to, nga klaro nimo nga patay gyud. Kada igo mong ulo.
Pagkahuman imo tong gigukod tong usa, paano na nimo maapsi? Oh, wala na. Pero pila naman mo kabuk ni gukod, kana naman kay nitabang nimo ato, katong nagpabutog rifle. Ang katong nagpabutog rifle, wa man ko hibaw unsa tong armasa kay wa man mo diha ra man to na may kural sa mua, wa ko ka kuan og kinsay nitabang nako pero naa joy buto nga dagko kayo. Ako ra man usa ni gukod, wa man gilain ni gukod. Unsa man to nga doon na may mga nakuha nga mga empty shells dito sa area, doon ay empty shells sa M16, doon ay sa caliber 45, doon ay sa 9mm, doon ay sa caliber 30 nga garan, nga bala. Ngano man sa to padaghan ang nitabang nimo, doon ay nagdaog M14, doon ay nagdaog M16, doon ay nagdaog garan? Wa may, ang akong nadunggan usar mo dito kabuto dagko kayo. So, anad man kag pamusel, kato nga buto, M4 to or garan? Murag impor gitong buto ha. Oh, kaya magkabana-bana naman ka, katong nga klase sa buto, 45 to, katong nga buto, 38 caliber to, katong nga buto, M4 to, kasabot magka ang klase sa buto. Murag impor to kay, masinati naman ito ng buto sa impor kay murag magmatayog ang kuana na buto. Tayog man, kusog man buto ana. Human atong hitabua, unsa man nagtindog-tindog pa kuno ka dito sa inyo? Doon na may nakasulti nga, wa man kuno ka mo lakaw, nagtindog-tindog naman ka dito sa inyo. Oo, kay naghuwat lagi ko sa pulis maabot kay para kasulti na ko unsay hitabo ba. Wa ko mo lakaw ay diha na ko nilakaw nga naay nangabot ko nung kuan nga civilian sad nga armado ko no naay mga armas. Ingon nga jud pasin kauban ni aning kuan. Kuan ra no. Mao to nga nilakaw ko. So gikan adto diin man ka ni sibat. Ni adto ko dito sa Tungkay. Sakop na siya sa Toledo na dito man ang akong mga kaliwatan dito ng puyo. Okay. Pero plano makakanga mo surrender unta atong panahon na? Oo, plano ko atong mo surrender nga nanawag ko ba nga kuan niingo man nga ayaw kuan kay ang imuhang na patay ra ba pulis dito ko na siya pitinan akong guula na anak ko nga no man hitabo nga anong nagpagamit man sila ng kuan nga dili man yun ang mahitabo ta og gitarong pa lang dyan ko nila kuan nag-uniform sila nag-kuan di dyan tapos dispitado kay ko uguan mga the uniform eh. Kining mga nitabang nimo malagmit imo ra ng mga silingan dito. Oh, silingan ra gid nako kay di man gid ingon nga kay pagadungog sa naay na buto-buto. Silingan ra gid nako. Kining imong igagaw nga nag-apelyido pod og manto ni surrender man ni Consul Dave Tumulak. Janre manto Janre oh. Oo. Imong igagaw ni. Igagaw na ko ng tagsa. Diha silingan na mo. Okay, nya insurrender man siya ni Consul Dave Tumulak. Apil ni siya? Wa mo ko kabantayan na niya didto ba na siya? Okay, ni surrender man siya. Ako wa jud ko kahibaw og kinsay nanabang basta ang ingon nga ni Guko diha sa karsada ako ra gid pero wa ko kahibaw kinsay nagpahipi og tabang nako. Pero sa man doon na kay mga grupo sad nga mga kaubanan nga og nay mga enkwentro nga matawag nimo ba nga mga brad ba ka or mga bay ina na mga katrupa ina na or mga kaubanan. Oo, kay wala koy kuan. Oho. Mga amigo ra gud ganang mga kuan kay silig mo kitag mga amigo kanang pero ingon nga grupo di mo ko ganahan ng grupo-grupo. So ang problema ini ron kay medyo dako ning kasuha kay limang kakapitan man sa CIDG nang namatay o kini ni ang nanakay patong sa mong ulo 500,000 na ba mao ni unsa may so unsa man mo surrender ka karon mga panahon na karon ka adlaw mo surrender or ugma or kanus aman naghuwat pa ko sa katong mutabang nako attorney og kanus ako nila pa surrenderon. So katong usa, katuto ang pagpinusilay na naigo nimong tiil. Ngano mo pang yung gipatay giigong ulo nga naigo naman tong tiil unta? Kay gasigi nag-untol-untol, gasigi maghapog pamusil, naglingi. Kay naa say pusil. Oh, gasigi pa
kablit. Wa nimo Wa jud ko magtuo nga mga kuan to, mga pulis to kay kay bawo pa ko mga pulis to di to mao na to hitabo eh. Oho, okay. So, but kining hitabo aron dako-dako maning kasuha imong bayran sa bilangguan kining maong panghitabo. Oh, ako ang ginang serbisyohan na ni og matud-an nila ako sadaan. Pero nahinaot sad ko, manawagan ko pinsa to mga witness nga kuan, istorya nilang tinuod nga kanang mag-imbestiga gyud og gikan gyud asa na nagsugod diin nagikan mga tawhana. Makita sa TV may uban mga gisave nila ang asagikan. Imbestigahon yung tarong taba nga kanang dili unfair ba nga. Ako okay ra man ko mapriso ko basta tarungon nila imbestigar nga sakto gyud nga pagka-imbestigar kanang sugod gyud nganong ila kong gisundan ba ana. Subot pa sabot ang imong theory ani og mosurrender ka karon pero ang imong theory ani nga self-defense ang hitabo sa imong part. Oh, self-defense. Depensa ra jud ko kung galingon. Okay, so sige John, og kini ni ang namatay balaod. Di masad mahimo og kwan kay karong panahon na lisod sa kayo, padayon ka magtago-tago ana. Na kay patong sa imong ulo, so unsa man ginaka-trigger nimo nga nakunahuna kang mo surrender na lang? Surrender na lang ko kay akong pamilya, looy naman kayo nya, akong mga balay didto. Purot na kuno akong gamit didto gipanguha nya, akong mga hayop. Purot na. Akong mga iro didto gipamusil. Nya karon na ko na yung mga CCTV didto gipamutang sa didto dool sa kumbalay. So kana imo nang side imo na siyang theory sa imo nang side nga among gipaminaw, pero ta masayod sa side po sa pikas. Mo nang amo sang silang interviewon kung unsang hitabo ato. O among nahibaw-an karong bag-uhay nga dunay mga nakuha na po dito mga silingan nga may testimonya pod against pod nimo. Sa imong reaction ana. Kanang kuan diha kisa na silingan nga kuan. Naamang ko yung mga info diha nga kuan na maoy nagkuan na to, duda na ko maoy nag pahibaw ba nga muuli kuan ng adlaw. Okay, pero so kanang mga tarong nga tao diha pangutan-on gikan dia sudlon nga rismarag kung naam gani mo against nako diha di gyud ingon nga kuan mas daghan jud ang niuyo nako diha nga kuan. So sa plano nimo ron nangay kag panabang nga mo surrender ka o nya unsa man nga unit imong giplanuhan nga mo surrender ka? Ang akong plano attorney muadto ko og krami. Kay adto ko mo surrender sa krami kay kung ari ko diri sa Cebu klaro mo kayo buhatan sa kong senaryo nga ni sukol ko ni kung ngayon nangilog og armas mao nga namatay ako og na ako'y kalapasan di lang ko nila unanaon mo bayad man ko sa ako man ang serbisyuhan pero unanawagan lang ko kung kinsa tong kadungog nga mga opisyal ilan lang gyud ikuan sa anang legal gyud nga pag imbestiga kan tinuod jud nga nahitabo ba. Kay kung mamutbuta diri sa kuan ini kamatay na to na may Ginoo ning tan-aw kinsay nagbuhat og tinuod og dili. Pero kini kuno si kining Police Captain Joel Di Parini nagsulot man og kanang murag cargo pants mo mag military og gisulot nga short pants. Wa ka makabantay nga pulis tingali ni. Wala. So unsa man ang pamilya ni Di Parini ron nga naminaw, unsa may imong mensahe nila? Akong mensahe nila ako mangayo jud kog pasaylo sa nahitabo kay ako sa gamay wa jud ko magtuo nga mga pulis to sila kay ako jung hunahuna sinugo gyud na didto sa tong pamilyang Anto
Mm. Kay nagdumot man gito sila nako. Mao gyud kung nahuna nga mao ni mga tirador kay daghan naman kayo nag-impo nako nga ayo jud kumpiyansa kay ipapatay ra ba jud ka. Mm. Oo. Kay na kini man gud ang issue pod ani nimo gud ang among nahibaw-an primero nga kana si John Manto kana ang kaso na gun running unya hitman kana. Mo kuno imong negosyo, mo kuno nga medyo asinso kuno kadiha kay gun running ning imong negosyo. Tapos kung gun running pa ko dugay na ako nadakpan kay listod kayo. Ako bitigin ako maobitaw na mga tao nga kanang dili kayo ko anong pangwarta ba kanang muraganig ang silingan ray bantayan kanang dili sila mag ako mao gyud na ilang istorya nako nga gun running nga hitman ako gani nga lugos ang gani kumukaon para makatigom ko para akong pamilya ako gud lugos na ko bali-bali gud akong lihok gud para lang yun nga kuan mo drive pa ko bakho mo drive pa kong sa akong amo muan pa ko dito sa akong tao nga nagkural nya inig-uli manguma pa jud ko diha inig-uli. Kini imong amo unsa man ginegosyo ni mo construction ni or lahi ni nga negosyo sad? Yuta ra na iya ato ni kanang magpaabang og mga construction kanang kuan ba kanang mga unana kanang surplus gani. Mga sikenan mga Pakistani. Okay, so unsa na sa pagkakaron unsa naman gyud naka aghat nimo nga mo surrender na gyud ka? Ako naluoy ko sa akong pamilya og nako sa akong kaugalingon nga unsay dangatan ako na lang dawaton Ginoo na lang gyud mahibaw pero nang hinaot ako nga tarungon lang gyud nila imbestiga kanang proper gyud nga kuan. Okay, so kay kung nakalapas ko ako man ang serbisyuhan og unsa ilahang ikuan na silot nako di lang ko ingon nga di man jud ko musukol ingon nga musukol kog pulis ka karon kay wa mo gina masuod sa kong utok nga musukol kog kuan balaod di man ko ana nga mawitaw mo surrender ko kay di jud ko ganahan ana nga kuan di man jud ko musukol so sa may di lang ko kuanon ba kanang tapon ingon nga ni sukol anong patyon ko nga ipagawas dayon istorya nga ani sukol man gud nangilog og armas. No, mao man kasagaran na hitabo baya. So ang imong timelines pag surrender karong adlaw or ugma or sunod adlaw? Basin ug unsay kuan niya mo travel pa man layo pa man kay tong kuan gahuwat pa man ko sa mutabang nako basin ugma. O karon og madag travel ngadto kuan huwat mo ko sa atong mutabang nako. Okay. So sige, sige John, no. Wala kay mga pangutana gawas kun na pa kay dugang impormasyon nga ikahatag ngadto sa publiko karon. Ako nanawagan lang ko sa akong mga silingan, ako ang mga paryente ug sa akong pamilya na hinaot ko nga tiptira mo kay ako medyo ko ito guol kay ko ani hitabua titing lisura ani nganong naunana na hitabo nga ako wa jud ko nangandoy nga nahitabo unani akong kinabuhi nang ginabuhi kong hapsay. Mangayo lang ko pasaylo nila sa akong pamilya nga nagkaunaan nagkabuwag-buwag mi tungod aning itabua. So sige mo pabuton John no ang imo unya pag-surrender kay lisod man kayo masige kag tago-tago di gyud kuan mo surrender na lang ka og mo atubang ka ining kaso unya nga ipasaka batok nimo. Attorney. Okay, so kini mo mga armas sama ni nakuha na ni sa kapulisan or wala pa napanin nimo? Ang ako ang gida ang katurag yung gigamit nako ambot og wa ba kani kay diha ra man is balay.
Ako mga armas, diha ra man is balay ang usar may gidaan ako. Nya matod pa sa kuan. Ang mga butang kuno nako diha sa balay, hurot-hurot naman kuno mga manok. Wala naman kuno mga kuan. Pero katong armas si Captain Di Parini na wagtang man sa crime scene imong gidaan ni John? Wala to re. Di mo ko magikap-hikap na ko kay kibaw man ko violation na nana og mapingerprint na natong kamutan na. So nailang tao nga nagkuha to, kumaahon to. Boy siguro gikuha ba to de pero ako pagtuwa gi makuha ato to ni kay mga tawo ato de mahadlok man. Hadlok yun na ng kuan og naaman to sa video, may video nga akong video akong igagaw diha pagkahitabo. Makita mo to tanan nga naarang armas. Nara? Oo, Aha. kita mo to sa video. Okay. Sige, John, salamat kay sa paghatag panahon na mo diri sa DYHP o sa IFM. Salamat kay attorney. May buntag nimo, may hapon nimo. May hapon sa attorney og mga ikong pasaylo atong pamilya sa ako ang na pustilan kay ako, ma'am, sir, bisag gamay wa gina nasud sa kung kuan nga masukol ko og gobyerno kay akong pangandoy maggobyerno ko nya wa mo human og eskwela kay pobre man mo ako mga pag-umangkon ako mga anak pulis jud akong ipakuha di jud ko ingon nga nana ko pagkatao nga mamusil ko uguan panginlan ko nga karon nga namusil ko ng akong napusilan. Pero kini kinapusilan man nimo ni, napatay man nimo ni, imo ning panalitan o matubang kas balaod, imong ihatag ang imong theory, imong depensa, pero kung makonbikto ka, andam kas pagserbisyo anis bilangguan. Kining imong nahimo. Oo. Andam ko attorney eh. O sige John, salamat kes paghatag panahon na to sa DYHP o sa IFM. Sige attorney, salamat sa gayo attorney. May hapon. May hapon. RMN exclusive. Mao to mahigala si Leonardo Manto Jr. Ando na to'y patong nga 500,000 pesos sa iyang ulo. Gumikan ining pagkapusil patay ni Police Captain Joel Di Parini. Na plano to siya mahigala nga mo surrender. Onya og unsa magaling ato tong giunhan og interview mga kaigsunan. Pero masulti kuno ang iyang side sad, no? So do na mga higalay kinini ang mga nagkuan nato diri nga maka hatag sa iyang kinini ang tagag higayon siya, no? Nga makakuan. So pwede siya mo reach out na to. Kung mo surrender siya, maka-facilitate sa Tadres DYHP sa pag-cover, no? Atol sa incident, no? Ana lang, no? Unsa man ang iyang kuan ako kay i-mention di lang. Dili lang. Itabang ra sad nga kanana ang kuan, no? Di lang mo pa-mention ni mahigalan di sa tong sibianan kay timing kay na ako diri anya inguman si kasama Benji tanghian nga ni amay kuan attorney ko tinuod na o ko tinuod di atong interviewon sa on air. Salamat si Pulaw Rogs kasama Arnold Bustamante akong gipatawag diri kay sila man mga police beat reporters ato ning kuan ba mahimay og unsa gyud ning kalakiha. Asa man nun ang haya ni kuan Arnold kasama Arnold ni Captain Di Parini? Nasa kuan St. Peter. Sus Ginoo ko. Sa Imos. Bida. Paita. Okay, so ato lang ipadayon ang atong diskusyon og dugang pamahigalang hisgutan ng labot ani ugma pohon sa Straight to the Point morning edition na to. Straight to the Point 6 to 9, 6 in the morning magsugod to 10 o'clock. Katong ni Paul sakay niya na iyan na panaog ato to i-play. kadto. Interview ato. Naamata interview ato yang pasabot nga. Yang ipakanaog ba?